ug dunay pagpili, dunay tulo ka mga butang mga kapaglaom nga kinahanglan nga kita mo pili. Tungod kay kining tulo ka mga butang, usa ni siya kanalambigit sa atong kinabuhi nga kinahanglan ato kining desisyonan, kinahanglan ato kining pilian. Tungod kay nahimo ning kabahin sa atong kinabuhi, nahimo ning lambigit sa atong kinabuhi, kung kita mo pili nini, mahimo ning kabahin alang sa kaugmaon sa atong kinabuhi mga kapaglaom. Amahan na mo nga nakastuno sa langit, dalaygon ka sa walay katapusan. Ani nga kagabion Ginoong Dios, magatuon kami sa iyong balaanon kay pulong. Among imbitaron ang imong balaang espiritu labi na ang kaalam nga langit nun. Ipakunsad sa matag usa ka namo nga kining imong mensahe masabtan namo ni sayano gayud nga pamaagi. Kini among itugyan pinaagi lamang sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Ug amen. Mga kapaglaom, nining kagabion, atong isgutan, kining nagauluhan, so, this is life. Unsa din, mauni ang kinabuhi. So, this is life. Makapangutan na ta ba? Ikaw nga naminaw karon sa atong platform, naglantaw sa atong platform karon, pangutan-on ka nako, unsa may ikaingon nimo bahin sa imong kinabuhi? Unsa din ning kinabuhi? Sayon? Lisod? Or usahay na isayon, or usahay na ilisod. Abi ninyo mga kapaglaom, sa atong pagtuon ning kagabion, diri na to masabtan, ahagikan ang kinabuhi sa tawo, ug unsa ang posible nga kapadulngan sa kinabuhi sa tawo. Ang kinabuhi sa tawo mga kapaglaom, hilabihan gid kalisod. Labi na sa pagpili. Ug dunay pagpili, dunay tulo ka mga butang mga kapaglaom, nga kinahanglan nga kita mo pili. Tungod kay kining tulok ka mga butang, usa ni siya kanalambigit sa atong kinabuhi, nga kinahanglan ato kining desisyonan, kinahanglan ato kining pilian. Tungod kay nahimo ning kabahin sa atong kinabuhi, nahimo ning lambigit sa atong kinabuhi, kung kita mo pili nini, mahimo ning kabahin alang sa kaugmaon sa atong kinabuhi mga kapaglaom. Kining pagpili nato sa atong karera. Sa bata pa ta, naghunahuna na ta, nagplano na ta daan. Gusto ko mahimong uniform personnel. Gusto ko mahimong teacher magtutudlo sa tulunghaan. Gusto ko mahimong engineer, mahimong doktor. Lahi-lahi, klase-klase ta og mga planos kinabuhi regarding sa karir mga kapaglaom. O kining ikaduha, kinahanglan kita mo pili, kining pagpili kung unsa ang atong relasyon sa Ginoo, which is ang relihiyon mga kapaglaom. Kay kining pagpili sa relihiyon, usa ni siya kadako nga foundation na kinahanglan gid ikaw mo pili kay diha nato makita og diha nato masukod kung ikaw nangalagad bagyod sa tumatuod nga Dios. O kining ikatulo mga kapaglaom, kining pagpili sa imong kapikas sa imong kinabuhi. Kung ikaw batan-on nga lalaki, mangita gyud ka og babae nga buutan og gwapa kay sa imong panantaw, nga mahimo ng kaparis sa imong kinabuhi hangtod sa hangtod. Kung ikaw babae nga batan-on, mamili pud ka og pinakagwapa nga babae og buutan para sa imuha nga mahimo nimong kaparis og kapikas sa imong kinabuhi. Ug kining tulo mga kapaglaom, importante kaayo kini. Tungod kay kini usa ni siya kabahin nga ang atong kinabuhi mamahimo bang epektibo or mamahimo ba nga mauswagon ang atong kinabuhi diri sa kalibutan. Pero makapangutan na ta ba? Nganong gining-ani manato pagtratar ang atong kinabuhi? Nganong gining-ani manato nganong lisod man gid kayong kinabuhi? Nganong mubati tag kalipay, mubati tag kalisod, mubati tag kaguol, mubati tag kabalaka, ngano man gyud? Mga kapaglaom, nag-ingon ang Ginoo, kung atong makatan-awon ang balaang kasulatan, dili buot sa Ginoo nga ang tao magkalisod. Dili gusto ang Dios nga ang tao mabalaka, dunay pag-antos. Apan ang gusto unta sa Ginoo mga kapaglaom sa mga tao niya, gidisenyo niya o giplastar niya ang maayo nga plano.
which is walay kasakit, walay kaguol, walay kabalaka unta. Pero unsa din nahitabo nganong doon na may kasakit, doon ay kaguol, doon ay kabalaka nga maeksperinsihan or mabatian sa mga tao, mga kapaglaom. Diri sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 31. Gi-emphasize diha sa diha nga sa paglalang sa Dios sa atong buhi nga Ginoo sa kalibutan, mga kapaglaom. Sa ikaunom nga adlaw, miingon ang Ginoo og ang tanang butang maayo og gikahimutan sa atong buhi nga Ginoo. Subot pasabot, mga kapaglaom, ang Ginoo maayo ang iyang plano alang sa tawo. Pero nagpabilin ang atong pangutana, nganuman nga dunay kasakit, nganuman nga dunay kaguol, nganuman nga dunay kabalaka, nga ang plano mo kaha sa Ginoo kalipay, kalinaw, pakigdait sa kinabuhi sa tao. Unsa di ay hinungdan, mga kapaglaom, ngano ba kasinati tang mga tao ni ana. Kung atong balikon paglangtaw ang paglalang sa atong buhi nga Dios, mga kapaglaom. Diya sa Henesis kapitulo 3, bersikulo 6 taman sa bersikulo 7. Giingnan sa Dios si Iba o si Adan. Iba, Adan, pwede nga mukaon mo sa tanang bunga nga naa sa tanaman, bunga nga naa sa Garden of Eden. Apan ayaw lang ginyo ang bunga nga naa sa tanaman sa liwala. Kay gawa kung sa panahon nga kamo mukaon ni ana, mamahimo nga maabli anyong salabutan, makabalo mo sa maayo og daotan og kamo mamatay. Apan sa laktod nga pagkasulti, mga kapaglaom, tungod kay si Satanas na nimbasog yun sa pagtintal sa mga tao. Gitintal ni Satanas si Iba. Hinungdan nga si Iba ning kuha sa bunga nga naa sa tanaman naa sa taliwala. Ug iya kining gikaon, ug iyang gihatagan si Adan nga iyang bana, ug si Adan mingkaon, ug silang duha nahulog sa sala. Tungod kay ilang gilapas ang balaod sa Ginoo. Ilang gilapas ang kasuguan sa Ginoo nga dili nila pagakanon ang bunga nga naa diha sa taliwala sa Garden of Eden. Hinungdan, mga kapaglaom, nga nahulog man ang tao sa sala, hinungdan nga dunay sangputanan. Dunay pisikal nga sangputanan tungod sa sala nga gibuhat sa tao. Una nga sangputanan tungod sa sala, mga kapaglaom, kiniginganlan nato og kasakit. Human nahulog og sala ang tao, giingnan sa Ginoo si Iba. Iba, kay imo maggilapas ang sugo nako. Kay nagpakasala mangyud ka. Ikaw manamkon, ikaw maburos, mubati ka og kasakit. Mao ni ang realidad sa tao karon, mga kapaglaom. Sa una di ay ang plano sa Ginoo dili magsakit unta ang tao, dili unta bation og kasakit ang mabay kun siya magmabdos. Apan tungod sa sala nga butho sa kalibutan, pinaagi sa atong ginikanan nga si Adan ug si Iba, mga kapaglaom, nahimo kini nga gisunod sa mga tao nga ang tao babae sa diha nga magmabdos duna usab siya bation nga kasakit, mga kapaglaom. Mao ni ang realidad sa atong panahon karon. Kini ikaduha, kining kalisod. Sa diha nga nahulog sa sala ang tawo, giingnan sa Ginoo si Adan. Adan, kay mingkaon man ka sa bunga nga naa sa taliwala nga gihatag sa imong asawa nga si Iba. Kinahanglan mo paagas ka sa imong singot. Aron ang yuta muhatag og bunga, kinahanglan ikaw maghago, ikaw mo trabaho, ikaw mo kayod pagtaman aron ikaw mabuhi sa adlaw-adlaw nimong pagakanon. Mao ni ang realidad sa tuwa karon, mga kapaglaom. Dili og dili ta mabuhi, dili og dili ta makakaon sa gusto nato pagakanon kun dili ta maghago. Ug ang ikatulo, mga kapaglaom, kining pisikal nga kamatayon. Miingon ang atong buhi nga Dios diya sa Henesis kapitulo 3 bersikulo 18. Sa diya nga nakita sa Ginoo, sa diya nga nasakpan sa Ginoo nga ang tao nahulog sa pagpakasala. Giingnan niya si Adan ug si Iba, kay abog ka gikan ug sa abog ikaw mupauli. Buot ipasabot, mga kapaglaom, sa diya nga nahulog ang tao sa sala, siya mamatay.
Gikan siya gilalang sa Ginoo sa abog, ug siya mamatay, mupauli usab siya sa abog. Ang giingon diya sa Roma Kapitulo 6, versikulo 23, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. O diri sa Roma Kapitulo 3, versikulo 23, kay ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Ato hinumduman mga kapaglaom, nga ang sangputanan sa sala mao ang kasakit. Ang sangputanan sa sala mao ang kalisod. Ang sangputanan sa sala mao ang kamatayon. Ug ang ikaapat nga sangputanan mga kapaglaom, kining espirituhanong kamatayon. Buot ipasabot, kining espirituhanon nga kamatayon, kinahanglan atong timan-an, mga kapaglaom, hinumduman nato sa kanunay. Atong isilsil sa atong salabutan. Nga sa diya nga si Adan ug si Iba, nahulog sa pagpakasala sa kalibutan dito sa Garden of Eden. Wala gid unta tay labot, wala gid unta tay apil sa sala nga ilang gibuhat. Apan tungod kay descendants ta ug sila ang atong ascendants, apan tungod kay kita ilang mga anak ug sila ang atong ginikanan, sa diha nga nahimugso ta nining kalibutan, na tawo ta nga nature sa tao makasasala mga kapaglaom. Mao ni ang espirituhanong kamatayon. O giingon diri sa Roma Kapitulo 5, versikulo 12. Busa, ingon nga ang sala mianhi sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo. Ug ang kamatayon pinaagi sa sala. Ug ang kamatayon mikaylap sa tanang tawo. Ug ang tawo, mga kapaglaom, kinahanglan mamatay. Ug mao ni ang kamatuoran nga atong maeksperinsihan samtang kita dinhi pa sa kalibutan, mga kapaglaom. Doon ay usa ka quotation ba? Bisaya nga quotation, giingon din dili kita mahimong makasasala tungod kay kita nakasala. Akong balikon pag-usab ha. Dili kita mahimong makasasala tungod kay kita nakasala. Apan hinuon kita nakasala tungod kay kita makasasala. Nakasala ta mga kapaglaom tungod kay nature sa tawo nga makasasala. Now karon, unsa ang buot ipasabot aning pagkamakasasala? Kitang tao, yes, nakasala ta. Yes, makasasala ta. Pero unsa day buot pasabot aning pagkamakasasala? Kining pagkamakasasala, mga kapaglaom, gisgutan diri sa Efeso Kapitulo 2, versikulo 1 o Colosas Kapitulo 1, versikulo 21. Ang tao nga makasasala, katuning mga tao nga naglapas sa sugo sa Ginoo. Katuning mga tao nga wala nagtuman sa balaod sa Dios. Katuning mga tao nga hilabyan kadautan. Mauni ang definition sa tao nga makasasala, mga kapaglaom. Tungod kay ang tao nahulog man sa sala. Tungod kay ang tao nalimbungan magid ni Satanas. Unsa man ang pamaagi aron maluwas ang taong makasasala. Yes, nahulog sa sala ang tao. Pero unsa may pamaagi aron nga ang tao gikan sa pagkamakasasala maluwas. Dunay kinahanglan siya, mga kapaglaom, og puwersa sa gawas kung ang tao kinahanglan maluwas. Buot ipasabot, sa diya nga ang tao nakasala. Nga ang relasyon sa tao o relasyon sa Ginoo nabungkag. Kinahanglan dunay mo insist sa tunga. Kinahanglan dunay mo mediate sa tunga. Kinahanglan naay mo intervene sa tunga aron nga ang naguba ang relasyon tali sa tao ug sa Ginoo, mga kapaglaom, mapasiguli. Ug kinsa man na ang ibutang diha sa tunga aron nga kining gugma relasyon nga nabungkag mapasiguli. Walay lain nga makapasiguli sa gugma nga nagbungkag sa tao ug sa Ginoo, mga kapaglaom, kundili ang atong buhi nga Dios nga si Hesukristo. Giingon diri mga kapaglaom sa Efeso Kapitulo 2, versikulo 8 taman sa versikulo 9. Kay tungod sa grasya, kamo nangaluwas. Pinaagi sa pagtuo og kini dili sa inyong kagalingong kahimuan. Kini hatag sa Dios dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga makapasigarbo kaninyo. Mga kapaglaom, sa diha nga ang relasyon tali sa tao ug sa Dios nabungkag. Si Kristo Jesus mingdupas Kalbaryo sa cross aron nga ang imong sala
mapasaylo og hikalimtan kana mga kapaglaom. Og dili kana pinaagi sa atong maayong buhat, kundili grasya kana gikan sa Ginoo. Kay bisag unsaon nato pagpaningkamot sa pagkinabuhi nga matarong, kitang tao, nature nato ang pagkamakasasala. Now karon mga kapaglaom, atong hisgutan tungod kay nahulog ang tao sa sala o giluwas kini aron mapasiguli ang relasyon. Now karon unsa man ang mga proseso alang sa kaluwasan sa tao. Tungod kay ang Ginoo do na say gidisenyo nga plano sa kaluwasan. Now karon unsa man ni ang proseso sa kaluwasan? Una nga proseso mga kapaglaom, ang Dios may paabot sa tao pinaagi sa prevenient grace. Unsa maning prevenient grace kung sa Bisaya pa grasya nga naguna. Giingon ri sa Roma kapitulo 5 bersikulo 8. Ang prevenient grace mga kapaglaom katuning tao nga samtang siya nagbuhat og sala. Katuning tao nga samtang siya naglunang sa kasalanan ri sa kalibutan. Si Ginoong Hesus ning dupas kalbaryo sa krus, bisan man tuod siya nagbuhat sa sala aron mapasaylo ang iyang sala mga kapaglaom. Ug mao ni ang prevenient grace. Nagpadayon ka sa pagpakasala apan gipasaylo ka sa Dios pinaagi sa pagdupa niya dito sa kalbaryo sa krus. Kining ikaduha nga ang mga kapaglaom, kining gitawag og common grace. Usay buot pasabot aning common grace. Kining common grace mga kapaglaom ko atong basahon ang Juan kapitulo 3 bersikulo 16. Mao ni ang common kayo nga verse nag-memorize gani kay ni sa mga bata. Giingon diri kay gigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig ug motuo kaniya dili malaglag apan makabaton sa kinabuhing dayon. Mga kapaglaom, kung imong gibati nga tawo ka, human being ka aning kalibutan na, kabahin ka sa kaluwasan sa pagdupa ni Kristo dito sa kalbaryo sa krus, mga kapaglaom. Mao ni ang buot pasabot sa common grace. Universal, kitang tanang tao, apil ani, igo ta ani, tambok man ka, niwang, itumon, pution, bisag unsa man ka nga rasa sa tao diri sa kalibutan, apil ka sa kaluwasan nga gitanyag sa buhi nga Dios dito sa kalbaryo sa krus, mga kapaglaom. Human nato mabati, human nato natagamtam sa Ginoo ang iyaang prevenient grace. Human nato natagamtam sa Ginoo ang common grace. Mga kapaglaom, dunay tulo kaang alang sa kaluwasan sa tao. Ug ang una mga kapaglaom, kining gitawag nato og justification. Sa Bisaya ani niya pagpamatarong. Usay buot pasabot aning justification. Roma kapitulo 5 bersikulo 1 nag-ingon, busa sanglit na matarong man kita pinaagi sa pagtuo. Kita may pakigdinaitay na sa Dios pinaagi sa atong Hesukristo. Unsay buot pasabot aning justification or pagpamatarong. Buot pasabot mga kapaglaom. Sa diha nga ikaw nagbuhat og sala, gi-justify ka sa Ginoo. Sa diha nga ikaw nagbuhat ka, naglunang ka sa kasalanan, giingon ang 1 John kapitulo 2 bersikulo 1. Kung kita makasala, doon na kita'y manlalaban nga si Hesukristo. Buot pasabot di ay, kung kita makasala, kung kita makalapas sa balaod or kasuguan sa Dios, doon ay mo insist, ops, ako nang gidupan sa kalbaryo sa cross. Gipasaylo na nako na iyang sala. Gidupan na nako na dito, gipaagasan na nako nagdugo. Kalimti na iyang sala. Mao ni ang justification mga kapaglaom. Bisan man tuod nakabuhat tag sala, pero gi-justify ta sa Ginoo, ang Ginoo nangabugar sa tuwa, si Kristo nangabugar sa tuwa aron malimpyuhan ang atong sala. Mao ni ang justification. Ug ang sunod mga kapaglaom kining gitawag og sanctification or pagpakabalaan. Unsay buot pasabot? Gikan sa prevenient grace, common grace o justification. Diri na to masabtan mga kapaglaom sa sanctification nga dili di paigo, dili pa di enough nga igo lang ta nakabalo.
Igo lang ta nakasabot. Igo lang ta na-aware nga dunay Ginoo nang dupa sa Kalbaryo sa cross aron mapasaylo ang atong sala. Unsa di buot pasabot sa sanctification? Kinahanglan it requires action. Kinahanglan mubuhat ta. Unsay angay buhaton nato? Magbuhat ta sa uyon sa kabubuton sa Ginoo. Magkinabuhi ta nga balaan. Magkinabuhi ta nga tinarong. Musimba ta diya sa matuod nga Dios. Magbantay ta sa tanan niyang kasuguan. Mao ni ang buot pasabot sa sanctification, mga kapaglaom. Diya sa Roma Kapitulo 6, versikulo 22. Apan karon sa gipahigawas nakamugikan sa sala ug nahimo ng mga ulipon sa Dios. Ang inyong nakuhang balos mao ang pagkabalaan. Kinahanglan magpakabalaan kita. Unsay angay buhaton nato? Magbantay sa kabubuton sa Ginoo or kasuguan sa atong buhi nga Dios. Ug ang sangputanan niini mao ang kinabuhing dayon. Diri sa Roma Kapitulo 12, versikulo 1 o versikulo 2, mga kapaglaom, busa hangyoon ko kamo, mga igsoon. Tungod sa mga kaluoy sa Dios, sa pagtugyan sa inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi, balaan o ginangpunon sa Dios, ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Buot pasabot, kining sanctification or pagpakabalaan, kinahanglan nga magkinabuhi ta nga tinarong nga uyon sa kabubuton sa atong buhi nga Ginoo. O kining katapusan nga ang sa kaluwasan, mga kapaglaom, kining gitawag og glorification or paghimaya. Human nato na-receive ang prevenient grace. Human nato na-receive ang common grace. Human ta makatagamtam sa Ginoo sa justification. Human kung kita nagkinabuhi nga tinarong sa Ginoo, gitawag ta diha nata sa level nga sanctification. Now karon ang katapusan, mga kapaglaom, kining glorification or paghimaya. Ang pangutana, kanus man ni mahitabo? Kining glorification, mga kapaglaom, mahitabo kini sa diya nga si Ginoong Hesukristo mupadayag sa kalibutan sa ikaduha. Sa diya nga balik si Kristo, mao ni ang glorification, mga kapaglaom. Nga kung ikaw tao nga nagkinabuhi nga tinarong, kung ikaw tao nagsanctify ka sa imong kinabuhi, nagbantay ka sa kasuguan, nagbantay ka sa kabubuton sa Ginoo, nagkinabuhi ka nga tinarong nining kalibutan, sa diha sa glorification sa Ginoo sa iyang ikaduha nga pagpadayag niining kalibutan, kung ikaw nasakpan nga buhi anang panahon na, ikaw paggasakgawon sa panganod ug mukayab ngadto sa langit. Apan kung ikaw nasakpan anang ikaduha nga pagpadayag sa Ginoo nga patay na, apan nagkinabuhi ka nga tinarong, pagabanhawon ka gikan sa lubnganan, mga kapaglaom, ug ang imong panit ilisa nagpanit nga dili madunot. Ang imong lawas nga mamatay ilisa naglawas nga dili mamatay. Mauni ang sa kaluwasan nga gitagana sa tong buhi nga Ginoo, mga kapaglaom. Kaning glorification mauni ang second coming nga gipasabot sa atong buhi nga Ginoo. Daghang mga tawo nag-ingon nga, sige nagsangyaw sa maayong balita, sige nagsangyaw sa Biblia nga ang Ginoo dili gid mo balik. Ang Ginoo di gid mo padayag sa ikaduha. Apan, mga kapaglaom, tungod kay atong gituuhan ang Biblia, tungod kay atong gituuhan ang balaang kasulatan, ingon nga pulong sa Ginoo, sulat alang sa mga tawo nga dunay paglaom. Nagsulat ang Ginoo sa Juan Kapitulo 14, versikulo 1, taman sa versikulo 3. Miingon si Ginoong Hesus kanato, kinahanglan dili ta maguol. Salig kamo samahan, salig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan, dunay daghang dapit dito. Dunay daghang lawak dito. Muadto ako aron sa pag-andam og luna alang kanimo. O kung makaadto na ako dito, o makaandam nagdapit alang kanimo, bubalik ako, aron kuhaon ko kamo, aron bisan asa ako, ato ausab kamo. Kung atong lantawon, mga kapaglaom, kung unsa ang plano sa kaluwasan sa Dios alang kanato, grabe. Hinuktoki, mga kapaglaom.
nga ang tao nahulog sa sala. Ang tao giluwas sa Ginoo. Sa diya gihatag gan sa Ginoo og kaluwasan ang tao. Ang Dios mopadayag alang sa pagkuha sa mga tao nga midawat sa kaluwasan niya gitaniyag alang kanila. Ug kini mga kapaglaom, sa dili madugay mahitabo gayud kini. Kanang second coming ni Jesus Christ, kanang second coming sa tong buhi nga Dios. Ang tanang mga tao makakita niya na ug makadungog nga ang Ginoong Hesukristo bikunsad gikan sa langit. Nganong gi-specify na sa Biblia, tong kinatuman ang giingon sa Biblia mga kapaglaom, nga dunay mga tao nga muingon sila nga sila ang Mesiyas, sila ang Kristo, sila ang Mesiyas nga gipaabot nga muani sa ikaduha. Apan tungod kay ang Biblia nag-ingon nga sa ikaduhang pag-ani sa tong buhi nga Dios, makita sa tanan, madunggan sa tanan, busa dili tinuod di ay kanang muingon sila nga ang Ginoo naa sa kalibutan karon. Kana sila mga mini na sila nga mga tao, mini na sila nga mga propeta nga nag-angkon nga sila Dios apan sa tinuod dili di ay. Mga kapaglaom, giingon ang pinadayag kapitulo 21 bersikulo 4. Ug iyang pagapahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata. Ug ang kamatayon wala na, ug wala na usab unyay pagminatay, ni paghilak, ni kasakit kay ang unang mga butang nangagi na. Mauning panahon na didto sa langit nun nga puloy-anan, sa diha nga ikaw gikayab apil sa mga matarong, nga gikayab gikan sa kalibutan ngadto sa bag-ong Jerusalem. Atong hinumduman mga kapaglaom, wala nay kasakit, wala nay panaghilak, wala nay luha nga atong mabatian, wala nay kaguol nga atong matagamtaman. Yes, kaganina ato nasaksihan, ato nasabtan nga ang tao diri sa kalibutan puno sa kaguol, puno sa kabalaka, puno sa kalisod. Apan dunay paglaom ang Ginoo gihatag sa tuwa. Nga kung kita magtinarong sa pagkinabuhi aning kalibutan, kung kita magtinarong sa pagbantay sa kasuguan sa Ginoo, sa iyang ikaduhang pagpadayag, lalinon ta niya padulong sa langit nun nga puloy-anan, ug didto wala nay kasakit nga atong mabatian. Kini mga kapaglaom, mahitabo gayud kini sa dili madugay. Apan sa dili pa kini mahitabo mga kapaglaom, dunay mga ilhanan nga gipahibalos Ginoo alang kanato, aron nga kita aware, aron kita makamatngon nga hapit na gid ay ang ikaduhang pagpadayag sa tong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Ug unsa ni ang mga ilhanan before muanhi si Hesukristo mga kapaglaom. Kini nga mga ilhanan gibutang o gisulat sa Biblia aron kita malamdagan kung hapit na ba mubalik ang atong buhi nga Dios. Una, mga gubat o kaguliyang. Diya sa Lucas kapitulo 21 ug bersikulo 9. Atong makita diha mga kapaglaom, mga gubat o kaguliyang o kana sa atong panahon karon nahitabo. Dunay gubat nasod batok nasod. Dunay kaguliyang sa atong kalibutan. Dunay kaguliyang sa atong nasod. Dunay kaguliyang nasod batok nasod. Ug mauna usa sa ilhanan before mupadayag ang atong buhi nga Ginoo. Ikaduha, kining kagubot, kahadlok ug kasamok. Sa kalibutan nga atong gipuy-an karon, aware tang tanan nga walay safety dire. Walay secure dire. Kitang tanan puno sa risgo tungod kinabuhi ta aning kalibutan nga nahulog sa sala. Daghan kay kagubot, kahadlok ug kasamok sa tong panahon. Ug kini usag gihapon sa ilhanan before mopadayag ang atong buhi nga Dios. Ang ikatulo mga kapaglaom, muuswag ang kahibalo. Sa atong panahon karon, grabe na kayong teknolohiya. Grabe na kayong kahibalo sa tawo. Ning pataas, ning increase, or may uswag ang kahibalo sa tao, usa ni sa mga ilhanan before mo padayag ang atong buhi nga Dios. Ikaupat, mga kapaglaom, mga mayubiton o relihiyosong mga maduduwaon nga mitalikod sa kamatuoran sa Biblia. Katuning mga tao nga nangalagad sa Ginoo, nagserbisyo sa Ginoo nga tinarong, ning sunod sa iyang kabubuton,
Apan tungod sa kasakit, kalisod, kaguol, mingbiya sila sa atong buhi nga Dios. Ug kana nga mga tawo na ana sa atong panahon karon. Ug dili nato ikalilong mga kapaglaom nga haduol na gyud mupadayag ang atong buhi nga Dios. Ikalima, kining moral degeneracy. Sa Bisaya pa, pagkunhod sa espiritualidad. Kining mga tao ani mga kapaglaom, ila nilang gitinguha ang ilang kaugalingon nga kayuhan. Naghunahuna na lang silang kaugalingon nga kalipayan. Wala na sila naghunahuna kung unsa ang matuod nga subayon diha sa kabubuton sa Ginoo. As long as malipay siya, as long as mapahimuot niya ang kaugalingon, dili na siya magmatter kung nahimuot ba ang Ginoo sa iya. Mauni usa sa ilhanan ug kini mga kapaglaom nahitabo na ni sa tong panahon karon. Ang ikaunom, pagtinguha sa kalipayan. Wala ta naghunahuna nga kung maayo ba ni atubangan sa Ginoo. Wala na ta maghunahuna, wala na maghunahuna ang mga tao kung nalipay ba ang Ginoo ani. Apan ang atong gihunahuna, ang gihunahuna na lang sa tao ang malipay, matagbaw niya sa kahilayan ang iyang kinabuhi. Ang ikapito, nagdugang ang pagkamalapason, dugoon nga mga krimen ug kapintasan. Sa atong panahon karon mga kapaglaom, ilabi na diri sa atong nasod. Bisan asa lang ta makabalita nga dunay patay diri, dunay patay dito. Grabe ka makalilisang ang panahon sa kalibutan nga atong gipuy-an. Wala gi safety, wala secure diri. Ug usa ni siya gihapon sa ilhanan before mo padayag ang atong buhi nga Dios. Ang katapusan mga kapaglaom, kining natural nga mga kalamidad ug kagubot. Linog diri, bagyo diri, tsunami dito, gubat diri, sunog diri, ug uban pa nga mga kalamidad. Ug kini nahitabo sa atong panahon mga kapaglaom. Kini siya mahitabo gini siya sa dili madugay. Apan kung kita makasaksi, apan kung kita makapaglaom, makabantay ta nga kanang mga ilahanan na anas kalibutan. Kung makabantay ta nga kanang mga ilahanan ning exist na gid sa kalibutan. Mingon ang atong buhi nga Dios diya sa Lucas kapitulo 21 bersikulo 28. Kung ikaw ingon ini, tindog galig-on, iyahat ang imong mata ngadto sa langit, kay ang imong kalaugan, ang imong kaluwasan, hadool na. Mga kapaglaom, nining kagabion, atong nasabtan, na ang kinabuhi sa tao, puno sa kasakit. Ang kinabuhi sa tao, puno sa kalisod. Tungod kay nahulog sa tao, nahulog ang tao sa sala. Hinungdan nga dili musugot ang Ginoo nga ang tao maglunang na lang sa kasalanan. Hinungdan nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron mamahimo nga tulay sa naguba nga relasyon tali sa tao ug sa Dios aron kini mapasig-uli ug gihatagan sa Ginoo ug kaluwasan ang tao, paglaom sa kaluwasan ang tao, mga kapaglaom aron siya mamaluwas. Ug atong nasaksihan nga ang ilhanan sa pagbalik sa atong buhi nga Ginoo naa na sa atong panahon karon. Ug kita mo conclude, hapit ug hapit na gyud mo padayag ang atong buhi nga Dios. Kung maingon sila ang atong katigulangan, maingon sila nga kaniadto maingon sila hapit na mo balik ang atong buhi nga Ginoo. Makapaglaom unsa na lang kaha sa atong panahon karon. Ang panahon nato karon nagpunting, nagtudlo nga hapit na gyud mo padayag sa ikaduha si Ginoong Hesukristo. Mga igsoon, mga kapaglaom, kung imong gibati karon nga ang Dios hapit na mo padayag. Kung imong gibati karon nga Ginoo hapit na gid mo balik. Hangyoon ko ikaw, mga kaigsunan o mga kapaglaom, nga atong paningkamutan nga magkinabuhi ta nga matarong.
Before nako ni tapuson kining mensahe nining kagabion. Dalon mo nako sa usa ka illustration mga kapaglaom nga dunay usa ka bata. Kining usa ka bata ang ilang balay duol sa baybay. Tungod kay ang ilang balay duol man sa baybay, hilig siya magbuhat og baruto, hilig siya musakay og baruto or pambot. Hilig siya na. Usa na kaadlaw, nagbuhat ang bata og baruto. Nagbuhat siya og pambot nga gamay. Buhat siya mga kapaglaom. Nakabuhat siya. Iyang gining gitarong pagbuhat. Iyan ning gikulitan, iyan ning gibutangan sa iyang pangalan. Gibutangan niya pangalan nga, ako ni, si Pakoy. Iyang gibutangan, gikulit niya dito. Iyang gitarong og buhat. Human na niya pagbuhat mga kapaglaom. Mingadto siya sa dagat, kay duol raman ilang balay sa baybay. Iyang gipalutaw ang iyang baruto dito. Sa diya nga ang iyang baruto minglutaw, hilabihan ang iyang kalipay. Yes! Ang akong baruto ninglutaw. Ang akong baruto mingandar. Bisan matod, siya nalipay. Siya nalipay tungod sa iyang gibuhat. Grabe kalipay niya mga kapaglaom. Apan wala niya namatikdi. Nga tungod sa mga daggo kaayong mga balod, ang iyang baruto hinahinay nga mipalayo padulong sa iyaha. Hinahinay nga mipalayo gikan sa iyaha. Ug iyang gilantaw sa palibot nga walay tawo nga nakita sa iyaha. Una-huna niya, kung akong kuwaon ang baruto nga minglayo na sa kuha, basin unya ug malunod ko, unya malumos ko. Kay dili naman niya magkabot ang maong baruto mga kapaglaom. Iyan na lang ipasagdan ang iyang baruto nga mawala. Ug ming pauli siya sa ilang balay nga lupaypay or hugoy kayo ang iyang abaga. Ming uli siya silang balay nga wala niya gidala ang iyang baruto. Usa na kaadlaw, mingingon ang iyang mama, "Nak, kuyog ta kay tabo man sa tong barangay karon." Mingon ang inahan, "Kuyog ta nak, kay tabo man sa atong barangay karon. Mamaling kita, magpalit ta grocery aron natay makaon sa atong balay. Ikaw tigbit-bit sa maong pinalit." Mingkuyog ang bata, mga kapaglaom. Mingkuyog si Pakoy. Sa diya nga mingkuyog siya. Doon ay gipang display dito nga mga makaon, doon ay gipang display dito nga mga sudan, mga t-shirt nga ukay-ukay, mga short nga ukay-ukay, mga jacket, mga pants nga ukay-ukay. O dito sa unahan nga tindahan, iyang nakita nga doon ay nagbaligya og mga dulaan. Sa iyang paglantaw mga kapaglaom, iyang nakita dito sa tindahan nga nagbaligya og dulaan, nga naa dito ang iyang baruto. Sa diya nga misuroy siya, nakita niya ang iyang baruto dito sa tindahan. Sa diya nga iyang nakita, iyang gipunit. Ako maning baruto. Ako ning kwaon, ako ning dalon sa mua, kay ako man ni. Sa diya nga nakadungog ang nag-display ang tag-iyas tindahan mga kapaglaom. Giingnan niya ang bata, ops. Kinahanglan, bayran na nimo, kay ako man na. Gidisplay man na nako diya, bayran na nimo dapat, aron maimuhan na pagbalik. Without hesitation mga kapaglaom. Sa walay langan ang bata nga si Pakoy ming uli sa ilaha, ming dagan sa ilaha, ug iyang gibungkag ang iyang alkansya, iyang gibitbit ang sunod sa iyang alkansya, ming balik sa dito sa tabuan, ug iyang gibayran ang maong baruto mga kapaglaom, ang tag-iya sa tindahan, gibayran niya, ug iyang gikuha ang iyang baruto. Sa diya nga iyang nakuha ang iyang baruto, miingon siya sa iyang baruto. Gibuhat tika, gihimo tika, perpekto kay kanakong gibuhat. Gihimo tika nga walay sayop. Apan tungod kay nawala ka sa kuha, gipalit tika, gilukat tika, karon ako anak ka. Mga kapaglaom, gining ani pag-interpret ang gugma sa Ginoo sa mga tao. Yes, nahulog ta sa sala.
Yes, naglunang ta sa kasalanan sa kalibutan. Apan tungod sa gugma sa Ginoo, gipalit ti ka, gilukat ti ka, pinaagi sa dugo dito sa Kalbaryo sa krus nga kung gihalad alang kanimo. Ug karon nakaambit ka sa kaluwasan nga gitagana alang sa tubuhi nga Dios. Mga kapaglaom, sultihan ko ikaw. Bisan man tuod kitang tao nahulog sa sala, ang Ginoo dunay plano alang kanato. Ang Ginoo dunay plano kanimo ug kanako. O hinungdan nga sa dili madugay ang Dios mo padayag din kalibutan. Labing gamhanan, mahigugmao na mo nga Ginoo. Yes, Lord. Nasabtan na mo nining kagabion ang plano sa kaluwasan nga gitanyag alang sa imong katawhan. Nahulog man mi sa sala, apan tungod sa gugma nimo nga dili gayud matugkad sa mga tawo. Hinungdan nga imong gipadala imong bugtong anak aron sa pagsalbar kanamong tanan aron makaambit mis kinabuhing walay katapusan. Salamat kay niana. Dili gid unta mi takus, apan gihimo mi nimong takus aron lang makauban mi nimo diha sa langit nga puloy-anan. Ginoo, lauman na mo, lauman ako, nga kining tanan nga naminaw karon sa imong mensahe. Pamahimo kini, nga ang mensahe nimo maggamit sa mong tagsa-tagsa ka kinabuhi, labi na sa pagpaabot sa kaduhang pagpadayag. Pasudla ang Espiritu sa mong kinabuhi, nga magkinabuhi kaming matarong, aron sa imong kaduhang pagpadayag, kaming tanan magkahiusa sa pagpuyo niya langit nun nga puloy-anan. Salamat sa pagtubag sa mong pag-ampo. Sa ngalan ug gahom ni Hesus. Amen ug amen.